Karawang dalawa atong pasidunggan ang mga kababayanan. Kay Lola, Nanay, Ate, Aching, Auntie, Ate Girls, bulan natong kini. Uban ta nga ma-inspire o magtuon sa usa ka oras na celebration sa atong Women's Month. Diri sa Our Story High sa ABI Webinar Series Season 2. Gimingaw na gid kayo sa inyong mga kager friends uban po sa atong mga kauban dere sa Agristoria High. But before that, since it's Women's Month celebration, na po may ihatag sa among kauban nga si Cass. Wow, grabe mo yung mga kailap ko sa daling popcorn. Thank you my Agristoria High friends and family na good, no? Tungod aning flowers. In today's episode, we will be showcasing empowered women in farming. Here is the journey to success ni Ms. Marvick Tagupa of Safe GCC Incorporated Farm. Ang mga kababayanan sa YMOR, usa ka women's farmer organization, dili sa Region 10. Dili sa Agristoria High sa ABI Webinar Series, Women in Rice. Mga Kagri friends, welcome to Safe GCC Bread Life Family Farm Entrepreneurial School. Good morning mga ka-agri friends. Ako si Marivic Fabri Tagupa. Gianak sa usa ka mga mag-uuma nga magtiayon, nagtubo o gipaeskwela sa umahan. Ma'am Marivic has applied what she has learned in her degree, which became her tool to help others. Sa curriculum naa ang pagtan-aw sa mga kaumahan, exposure sa farming. So wala na wala ang akong koneksyon sa pag-uma. Kay mauban mako sa farming ug dito nako nakita bitaw ang kalisod. Sinati nimo ang KKK, tulo ka kay no? Kainit, kakapoy ug kalisod. Busa pag early retire nako sa 2013, nibalik ako sa pag-uma pero with a twist. Dapat level up na. So kinanglan dili na namo ma-experience tong tulo ka kay. As she aimed to be better, Ma'am Marivic strived to be more equipped. I equipped myself with skills and knowledge to make it as my tool to help other farmers and women. As an empowered woman, ako na ang nahimong manager sa farm. Ang na-advantage nga, kinahanglan ako ma-manager para makakreate po kong employment. Kay imbis ako ang magtrabaho, makahire man ko og tao. Pero ako gid ang nag-supervise hands-on kay gitun-an ko gid na para maimbawan po sa nakuunsa gid inana pa magid gihapon kakapoy ang pag-umano. Nakita ko inana kakapoy pero kung naa kay passion and compassion, love na nimo, dili na nimo na balihon, no? Let's get out of the box, no? Sige man to madunggan nga ang problema gyud kay kanang ang mga women murag disadvantage sa men kay male dominated, no? Pero sa akong tanaw, no, that's not the problem.
Ang akong tanaw manggod kita mga mag, kita women, kung ang atong husband is the head, using the head and the hands, we women use our the head, the heart and the hands. And this heart, ang this heart ang atong kinalan that gives warmth. And then unsa ang problema no nga giface nato karon, it's not only for women but for the farming community. Wala nay mga younger generations. That's the role of a woman. Encourage them. Teach them how to innovate. Magbuhat ta og value adding. Make farming as a farm enterprise. Let it profit para madala nato ang atong mga anak no. Being an empowered woman means being equipped with knowledge and confidence, but at the same time, not saying no to learning new skills. With that, she has exposed herself in trainings that open more doors for her. A strategic pathway is the ATI. No? Diba? Kinalan kong skills, knowledge, expertise as a tool. Okay? Nahimo ming learning site. No? So kung nahimo kang learning site, so daghan imong matabangan. And then, gipapil ko nila sa ilang TUT sa RCIF. That leads me to farm school, TESDA. So ang TESDA provided is a scholarship. Ang akong expertise tools, ako nang mahatag dito sa mga katawan. No? So gimix sure na ako sa 75 namo nga participants, 3 batches, 33% are women. Kada mag-meeting ang Farmers Association, kada na ay panghatag nga seats, ang babae man ang tua. So why not sila? Nganong dili sila ang i-enroll? Nganong ang sometimes gamiton ang ngalan sa bana, ipasubstitute ang asawa, nganong man? Nga sila man ang gitrain. So we'll empower them. Nag-form is a Women for Organic Agriculture in Asia and the Philippines, WOAPH. I am the founding president, no? Ang inception na na kay, during the International Organic Agriculture Congress in 2018, dito nagtapok ang mga organic practitioners, no? All over Asia. So attended by more than 4,000 local and international. Dito na ako nakita dayon nga, the executive director of IFOAM Asia. IFOAM Asia is the International Federation of Organic Agriculture Movements in Asia. Babae, active kayo. So nagbuhat mi, simple lang kaya ang among vision with a very doable mission. Vision is, it's me, a healthy Mother Earth. With its mission nga, heal our Mother Earth to mitigate climate change. Being a member of the WOAPH means that you should be an organic practitioner, organic producer, marketer, processor, advocate, formator, trainer, and most especially, you should be a consumer. Kung imong tanawon gamay ra minobya, but a quantity is appreciated, but quality is important. Kung tanawon nimo ang katong mga founding members sa 10 founding members sa WOAPH, are individual women doing differently. These are the empowered women of WOAPH. Ma'am Marivic F. Tagupa, the founding president of WOAPH, an organic practitioner and an agripreneur. The owner of Safe GCC Incorporated Bread Life Family Farm Entrepreneurial School. Ma'am Penny Buhian of Buhian Diversified Farm. Ma'am Queenie Akain Rosario of Queensland Herbs and Tourism Farm. Ma'am Fatima Ingaliado of Ingaliado's Farm. Ma'am Hani Valladour, former AMAD 10 chief and an expert in marketing. Ma'am Maylin Tayapad of Maylin Turmeric. Ma'am Feliza Tagupa, a One Piece leader in Katarman, Camiguin. Ma'am Lourdes Abad, the MAFC Chair of Opol Misamis Oriental. Ma'am April Malatamban of Anpas Farm. Ma'am Yvette Guanzon, the Assistant Provincial Agriculturist of Misamis Oriental. Ma'am Russell Sumodivilla of Pagro Misamis Oriental. Ma'am Rebecca Atega and the Caraga Team of ARDDA Caraga. Ma'am Sylvia Agohob,
a food processor, and a faculty of the Xavier University. Ma'am Grace and Amor Magistrado of Alomas Place. WOA PH has conducted several activities since it was organized. It did not only help women, but also other members of the community. During the pandemic, no, it's very difficult for the WOA PH to meet and gather. So, nagkanya-kanya kami, no? Sila nag-organize in their place or doing activities that help Mother Earth in their locality. For myself, I organized and founded the WIMOR, the Women and Youth in Modern Organic Regenerative Ecosystem Association. This is a very young group, no? Okay, they are the graduates and alumni of FFS. They concluded end of December 2020. During the FFS, they realize that there's hope, no? By using this organic fertilizer, organic concoction, really reduce the cost and increase income. So nakakumap sila og vision, no? Nga, mulambo ang panginabuhian sa tanang membro. That's their vision. And then their mission is pagmugna sa malahutayong negosyo, pinaagi sa pagtinabangay, o pakiglim lambigitay. So naanay linkage sa lain-lain nga grupo o hahinsya nga susama o panglantaw. And they have their value statements, no? Collective motivations and desires with commitments and passions. They're very young. No, January 23 nagsugod, nag-training, nag-values formation, nag-vision missioning, nagbuhat og policy. Ang mga members are women and youth. So nagbuhat sila og concoction, no? Kato lang, ang difference lang nila sa uban, kay ang uban nga nang maligya, single nutrient. Ang ila is a mix based on the stage of the tanom. The members of WIMOR have been very hands-on in the production of their concoctions, and they are very proud to share it with you. Hello mga Kagre friends, ako si Josephine Pabri Ariata. Naata karon aron pag demonstrate sa atong pagabuhaton nga fermented plant juice. Kini ang mga ingredients nga atong pagagamiton: ubod sa saging, kamote tops, limo, IMO2, kamay, ang timbangan, knife, imbodo o chopping board, plastic container. Karon uman naman ako gi-explain ang mga ingredients o ang mga materials nga atong pagagamiton. Karon ako kining ihatag kang Racy aron ma hatag sa niya unsay pamaagi sa pag-harvest o sa ubang mga ingredients. Maayong buntag mga ka-agri-friends. Ako din si Racy Umaran o uban ako si Susan Supnit. So karon ato namang hibal-ano ang mga ingredients nga alang niining fermented plant juice. So unang-una gyud atong buhaton is ang atong iandam is paghugas sa kamot, no, before nato siya i-process. Dayon kinanglan natay hairnet, naatay apron, ug naa pud tay face mask. Okay, nahibal-an naman nato, no, ang mga ingredients nga pagagamiton. Karon atong ipasabot kung ang mga pamaagi or diha sa pag-harvest sa atong materials. So kinahanglan, no, ang sikreto na ani-ani is i-harvest siya before sunrise kay gaapaso nato ang growth hormones, no, nga anaa sa udlot sa tanom. So ano ani apud tay ubod sa saging. So kani siya kuon siya dapat 3 days before mag-process. So ani apud tay kamay, no? Ang kamay mo ni siyang extractant, no, para masagol ang mga nutrients, antibiotics, growth hormones, nutrients nga na dito sa solution. So naapod tay liquidized IMO. So ang liquidized IMO mo ni siya ang mag-facilitate siya sa fermentation using microorganisms. So naapod tay IMO2. So ang IMO2 mo ni siya ay magpa-increase sa microbial population. So mo po ni siya ang magpapaspas, no, magpa-efficient diha sa
extraction using the nutrients, vitamins, antibiotics dito sa pag sagol. O karon magsugod na tapagkat kung saan pagkat sa atong kamukitaps. Before na ito ikat, kinhanglan, tanaw na ito guabay guwang. Tinan na itong kwaon, isa ka, dagaw gikan sa udlot. O karon kay sobra man siya, kinhanglan atong kutlon. Kahuman, ako dang ikat, ginagmay-gagmay para dali ang pagkalataan ini. Okay, kung man naman tag-chop sa kamutitaps, dinhin na punta sa ubod sa saging. Kining ubod sa saging, disim niya po ng instruction. Kinahanglan, tanaw ni mo, guwang ba siya o linghod pa? O linghod ba? Kung guwang na, di siya pwede. Linghod, kinahanglan, imong ano nga, humok it siya. Ato niya pong ikat into small pieces. O karon, nahuman naman siya uchap, ato nang itampo din eh. Para ready to wana tong para sa atong plant juice ready to mix. Good morning mga ka-agri friends. Ako si Lira Llagas. Ang akong buhaton karon ipakita nako kung unsaon ang pag mix sa fermented plant juice. Una-una kani siya mo ni siya ang ubod sa saging 2 kilos. Kani pud siya ang kamutitaps 2 kilos gihapon ni siya. Ug kani siya ang imong duha ka kutsara o duha ka litro nga limo. I-mix ni Asha ang limo o ang IMO. O na-mix naman siya o dili rin ato kalimtan. Muni siya ang atong kamay nga 2 kilos. I-apil po nato ni siya pag-mix. Kani dayon ang 2 ka kilo nga kamutitaps. Ug kinahanglan siya nga ibutang sab nato ni siya. Ang pinaka importante kasintro pod ang atong huna-huna sa atong gimix para makuha nato ang positive energy. Walay gikinahanglan nga oras sa pag-mix dani ang importante lang siya nga ma-mix siya pagtarong ug dili pud siya kumuton. I-mix lang gid siya dayon ang atong huna-huna isintro nato sa atong pag-mix para makuha nato ang positive energy. Ug karon na human naman siya pag-mix ato ni siyang isulod sa container. Akong tawagon si Katrina Tabuan para tabangan ko niya pagsulod dani sa container. First layer sa ta. Napoy gibilin nga ang kamay kay para ni siya i-topping sa among gihimo karon. Wala na ko gihurot ang kamay kay palaman ni siya sa every layer. Second layer na ni siya. Sige. Pwede na. Pag-add na sa taog, ikatulong ang layer. Hey. Ato nang ibubo ang nabilin nga juice gikan sa pag-mix na ako.
ug ato lasad ni siyang butangan sa kamay. Pagkahuman na to siya, pagkahuman og sulod sa container, kinahanglan nga limpyo ang container kay pagkahuman ani kabira na to ni siya. Ug tuod di ay kanang agud ni siya og kailangan dai siya nga 3/4 rataman sa container kay para naay space ang mga microorganism nga kanang magkinahanglan siya nga makaginhawa siya dito sa ilalom. Ug karon kay limpyo naman ni siya, kinahanglan na siya og cover. Akong tawagon si Lani Acelo Fernandez para sa pag-cover daning container. Good morning mga ka-agri friends. Ako si Lani Fernandez. Naakoy gi andam nga single Manila paper nga gikat na nako daan nga haom lang siya ani nga container dayon. Rubber band para panghikot. Dayon marker. Kailangan Manila paper ang gamiton dili printed or cellophane kay aron dili ma-contaminate ang ingredient during sa fermentation. If ever wala moy rubber band, pwede po tumo gamit og guma or straw para panghikot lang dere sa iyang kilid. Dayon, labila na to siya. Gikan sa pag date prepared dayon 1 week ang process date harvest dayon. Og pati ang mga ingredients nga gigamit tagpila ka kilos. Date prepared. So, humana naman ito siya og cover, then humana po ito og label. Kailangan i-store na ito siya sa lugar nga dili maigo sa dili direct sunlight. Dayon, dili matandog-tandog, dili maabri-abrihan, kaya aron continue ang iyang fermentation. Coming way more, naan na may finished product nga Wise Spray 1, Wise Spray 2, Wise Spray 3, and Wise Spray 4. Agriculture is one of the most important engine of growth and poverty reduction. However, the sector remains underperforming in many countries because women, who play a crucial resource in agriculture and the rural economy, face constraints that reduce their productivity. What not everyone knows is women play significant roles in agriculture, but their activities are not always acknowledged. Maing buntag mga ka-agri-friends, ako di si Joanna, isa ka youth o membro sa Waymore. Dako ang akong pasalamat ila ni Sir Vic o ni Ma'am Marivic ay sila ang nagkatag sa amuag idea para mabuo ni ang among association. Karong pandemic, dako kayo ang natabangon sa ako ang Waymore isip usa ka youth. Kay natagaan ko nila og free trainings kung unsaon pagbuhat sa mga foliar fertilizer. Dako kayo ang natabang ni Sir Vic o nila ni Ma'am Marivic kay sila ang nagatag sa mo og free trainings o free na area para sa mong pag-process. Sila po't ang nagatag sa mo og mga ingredients o materials na ninid na mo in every concoction. Ako si Josephine Fabre Arriata, presidente sa Waymore. In behalf sa Waymore, dako kaya mong pasalamat sa CFGCC kay Sir Vic Tagupa o kay Ma'am Marivic Tagupa kay wala nila gikawag ang among hangyo nga mabuo kini among asosisyon. Ang nakatabang sa ako daning during sa pandemic daning among Waymore. Sa panahon na declare ang lockdown, depressed kay ko datong higayon na kay ang akong tindahan na close. So, pag sugod nga nag-training na mi dinhi na kuan ang akong hunahuna nga na-convert na nga dili day tanan pandemic nga nakahatag og kalisod, nakatabang sa isip kanamo nga nakamugna kami sa negosyo nga
gani karon nakanana kami production nga among inegosyo ug ma-introduce namo sa farmers nga dakining ilang kung ila kining i-adapt makatabang kini kanila kay ang cost sa among production ubos busa ang among paghatag sa mga farmers ubos usad nga dako gid kini ikatabang nga dili na sila makaingon nga failure kung sila mo adapt sa among produkto. So I hope ang mga women nga labining kada among assist, we should be women that matter. For me, I am a woman that matters. Because if you matter, you will not be neglected. You can air your voice because you matter. So ayaw na, ay napagdugay-dugay. This is your life. This is your chance. We are the defender of Mother Earth. We are women. I am Marivic Tagupa and I make change work for women. Buwana laban sa pandemya, kaya! Huwag ang Why More! Why More lang with Mom Marvick sa kalam! Makaproudin kayo ng babae ta, tumulanin nila! Pandemic has been a blessing in disguise to the group and to Mom Marvick. So women's group guys, nakakita sila ang mga opportunities luyo sa mga pagsulay sa pandemya. Huwag kang Mom Marvick na na-realize niya ang vision niya as a woman o as a farmer. Mao ang makatabang sa parehan niyang babae pinaagi sa usa ka butang nga gusto niya yung kaayong humuon. Mao ang pagpanguma. Miskin ako, uy! Na-feel gid na ko yung heart to live and empower every woman in her community. Mao, salute to you, Mom Marivic, and to all the members of Why More. But wait, there's more! Atong paminawon ang mga pahinumdum gikan kay Japet. Isunod dahil nato ang announcement sa winner sa ating tanong of the episode and what's next from Mark. Siguraduha nga official participant ka sa atong webinar. Ang registration amuang i-post sa among Facebook page a week before the streaming of this episode. Once registered, ayaw kalimot mag-fan out, like, and share ang maong episode, and comment down your name. Only official participants are eligible para mo appeal sa among mga pa-contest. Human sa episode, don't forget to fill out our evaluation form nga amo akong i-post uban ang registration. So, register now because these are certificate courses. And our winner sa ating tanong of the episode is Ms. Ellen May Calusa Mercurio. Our winner will receive a Victoria High mom, t-shirt, and a blender. Since this is a special episode, wala ay ating tanong of the episode for today. Apart at pagkikinig sa mga musunod na pang mga episode, kaya ihatag ka na to ni Mark. Up next, intense ang atong pag-aistutan next episode. Kaya maghatag na po kami ng kaninyong informasyon mahitungod sa African Wine Fever. Sama sa mga hitutanan sa mga panahuna. Sa episode 5, sa Victoria High sa ATI Webinar Series on ASF, ensuring the safety of raw or seeds. And this time, this is the National Meat Inspection Services Region 10 with an expert, Neil Oliver, Abonitalia Maraya.